Matag 1 minute po ang tubag. 1 minute ang pangutana, 1 minute po ang tubag. So, akong ibalik sa atong facilitator, bro. Bayad juga. Thank you so much, Brad. Mas muna to, ang rebuttal is 15, brother. Ang rebuttal is 15. So, kaya mo kalibog ha, nga base ilahi nga nibati ang inyong kit-an ron. So, walay cross-examination. Kamo mga audience, ang doon na higayon nga mangutana both sa mga panelist. Pwede mo mangutana, ang inyong pangutana direct only para sa kaigsunan natin mga Catholics, or ang inyong pangutana direct sa mga SDAs. You have only 1 minute to ask a question. Okay? You have only 1 minute to ask a question. So, sunod na itong rules. Akong hangyo ng tanan nga walay magkatag-katag, maghugaw-hugaw mga pinalanggang mga kiksunan. Muna bawal na tumayo. Ang inyong mga kinanan, ibutan na nyo sa inyong bulsa, ang inyong mga basura. Sunod, hangyo na mo nga wala may malunggan nga sagit-sagit o magbuo. Kinahanglan kung mapalakpak, agi ka precision sa tubag sa inyo ang mahamig, palakpak man ito may kiksunan, o dili, pwede nga dunay magpo. As of now, I have the authority to say stop for this dialogue. So, dahan ako nagsulti nga mahimo kung fair karong kauntuhon, basta both sides, labi na sa mga Seventh-day Adventist, same nga rules na itong i-apply sa inyo. Walay magpo, walay magsingkit, kung palakpak, palakpak lang. I hope nga nasabdan po sa side sa Seventh-day Adventist, no? So, walay magbuli. 100% walay buli ay diri kay usbong ko para lang na sa mga immature, mga kitsunan ng buli. Now, isunod na ito, mga kitsun, ang pag-introduce sa itong mga panelist. Una-una ko ang sa side sa Seventh-day Adventist, tungod kay sila ang una, based sa itong toss coins, sila ang unang mo present karon sa unang stand. Brother Dritz Luares, palang din brother para may langas tanan. Ang Facebook ni mo Dritz Luares Japon, kay manan ang follow mo na sila. Brother Daniel, simple doon mo ba? Villanueva, imong Facebook Daniel Japon profile. Okay. Brother John de la Piña, imong Facebook Timbangan sa Katarungan. Okay. So tulo lang mo niya? Okay. Sa pikas hati po sa mga kaigsunan na to sa Roman Catholic Church, I want to introduce to you number 1, si Brother Paul San Pablo Alima, usa ka Catholic Crusader or membro sa Catholic Crusader Ministry. Brother Paul sa pikasay. Samtang si Brother John O. Juna Madre. Brother John, ayan. Sunod si Brother Eric Romero. Na si Brother Eric? O niya si Brother G.R. Ranua. Okay. O si Brother Starwan. Kailan lang nito na. Inyong mga pages ninyo. Naku po yung mga page, no? Sige. Sugdan ako mga kaigsunan, pinagi sa pagtawag sa presensya sa Ginoo na magpatuwa karon dinhi sa pagahimo na to nga dialogue. Doon na tayo himon nga duha ka pagampo. Unahon na to pagtawag mga kaigsunan si Sister Arlene Bascos, usa ka catechist. Sister, please come over. Gihangyo na ko tanan sa pagtindog.
Mag-ampo ta sigon sa atong pagtuo, sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Gamhanan balaan may mauna mo a Dios among langit ng amahan. Nagadayon nagapasalamat kami kanunay kanimo. Kay ikaw man ang among Dios nga malulibog, ang among Dios nga may baon, ang among Dios nga manggihatagon, ug labaw sa tanan, ang among Dios nga mapasayloon. Pasayloan kaming tanan sa among mga kakulangan, sa among mga kahuyang nanha kanimo amahan. Ug ania kami karon imong katawhan, imong mga alagad, aron sa pagtuon, pagtuki sa imong mga malaang pulong nga diin imong gibilin kanamo. Giyahi tuluy ang amo ang mga speaker karon buntaga ipadala ang imong balaang espiritu nga unta ang kahabsay, kalinaw, panaghiusa, pagsinabdanay ug ang paghigugmaay maoy maghari sa matag usa kanamo. Amahan, wala gayon kami mahimong kundi pinaagi kanimo. Busa ang isalig tugyan kanimo ang tanan. Kay ikaw lamang gayon ang among tanan. Tabangi manalungti kami sa kanunay. Sabli, nagasalig lamang gayon kami kanunay kanimo. In the mighty name of Jesus we pray. Uban sa pangama sa among mahal nga inahan, ang Birhen Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Thank you sa stars, Natsuki. Thank you so much. Thank you, sir, sa stars. Sa habit sa Seventh Adventist, may I call Brother Tatang to lead us a prayer. Atong ilubos, atong ulot magpadayon. Langit ng amahan, Diyos na mo sa langit, salamat kayo Ginoo nini matahong nga kabuntagon. Sa imo ang paghatag ka na mo may panahon, taksa-taksa ka may panglawas, nakadangat kami ng lugar sa tagong, nga puno sa panalangin. Ninintag na Ginoo samtang magasugod, imong dialog, ang imong tangkugma mo ng patigbabaw. Panalangin niya ang mataghabing nga mulutaw ang mga pulawan ng mensahe nga madungog nining palibot nimong binyo nga ang imuhang ngalan mo ay mahimaya o ang kamatuoran mulutaw mo ay magagiya ka na mo samtang kami nagakinabuhi nagapaabot sa imong ikaduhang pagpadaya. Pasayloan ni sa mong mga sala sa pulong sa buhat sa nauna kinintanan na mo ginapangayo, ginapasalamatan, amo kinipagkadawaton sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Amen. Please sit down, my son. First of all, I would like to thank you again for joining me this great dialogue. It's a blessing to come together to share our thoughts, guided by respect and faith for one another. As Proverbs 27:17 says, as iron sharpens iron, so one person sharpens another. So I look forward on learning from you and growing together. I would like also to emphasize the main reason why we have this kind of dialogue, because one of this panel is telling lies and one is truth. Either the Catholic Church is truth, the Seventh-day Adventist is lie, or the Catholic Church is lie, and Seventh-day Adventist is wrong or right. That is why, this overall mind, dili ta kinahanglan mahimong prejudice sa tanan nato mga speakers. Riyan nato una-una, ito nato atong pagka-intelligent, doon nato ay benepisyo, meaning dialogue. Kaya kung niyanin ka din na doon na tayo dalang-daan ng mga idea, why pulos any mountain? So let's open our hearts, open our mind, atong sudan, mga kaigsunan, ang atong friendly dialogue between Seventh-day Adventists and Roman. Kasi una, Maria. Atong palapakan ang Ginoo, may son. Una-una ko, dili sa habil sa Seventh-day Adventists. Maria, kasi una, Maria. Ako unahon karon sa pagtawag ang ilahang Brother John De La Peña. Una si Brad John.
o na maayong buntag mga isunan sa ako sa mga kaubanan diri sa panel sa Free Media o gyapon sa panel sa mga city. So, only ang first time na dialogue na mo sa nagong o ito yung kanikamutan na may na siya kanang ispo na magkagildo ito mo sa balaan na sinatan. Okay, may igsoon na ato naman nabataan sa gud ang kamatutan. Sa among bahin, sa among bundok, gano'n nga dunay pangalan nga Seventh-day Adventist. Okay. So, gano'n kahan na doon may gingan ang pulong ng mga Seventh-day Adventist. Kung gay gigan sa pulong na Seventh-day nga nagpahulay sa adlaw nga Sabado nga mao ang ikapitong adlaw sa semana. Dayon ang Adventist, di ka nakuha na sa word ng Advent na naghulugan o waiting for the second coming of Christ. Mao nga, ang tanan na nagkamaabot ni Kristo, tawgon siya o Adventist o Adventista. O niya kung nagpahulay siyang Sabado, tawgon siya Seventh-day Adventist. O na siya ang informasyon sa publiko o nakuha o nabugna ang ngalan ng Seventh-day Adventist. Now, usa sa mga ilhana. Now, tungkol kay kung imo tanaw ni sa balanga sulatan sa Biblia. Kung masahon mo diha sa Matthew 16 verse also, walay dimension diha na pangalan na gitugon ni Kristo. At ang balihan na so ang ikaw na ikaw mo si Pedro o si Pablo ni bato pagkatukuron ko ang akong iglesia o ang gahom sa kamatayon dili makabuntog niya. Mao na ang gini nga bersikulo giilugan sa nagkalain ng mga bundok. No? Sa unsang bundok ang ubaro, dili malimtan ang Matthew 16:18 sa pag-prove nga sila mo'y tinuod nga iglesia nga tinugod ni Kristo o matuod nga iglesia. Apan tungod kay walay pangalan gibutang diha, niya na igsuot sa gitawag ng mga ilhanan kung mga timaan sa pag-ila nga kanang bundok nga tinuod pag-dili. Diba? So, adun na warning si San Pablo nga ang iglesia daw, nga muangkong nga siya mo'y tinuod na iglesia, adun na ipasihanan. Unsay pasihanan, adun tanaw ng Efeso 5, versikulo 27. Dengan diri, aron nga sa iyang atubangan, ang iglesia ikatanyag na sa katahong ini, nga walay puling o gunot o unsang sulusaman ini, nga aron mabalaan siya o dili masaway. Ako ni masabot nga ang matuod nga iglesia kung ikaw moangkon na tinuod ng relihiyon, tinuod ng bundok atong paningkamutan nga ang atong mga doktrina o kinaiya dili kunta ni masaway. Mao na ingos pala kasunatan ng igsoon. Now, ang Biblia naghatag nato og impormasyon unsaon pag-ila ang tinuod nga iglesia. Sumalabas sa Panaraya 14 versikulo 12, ingon dito, na mauni ang katauhan sa Dios, ang mga tao nga naglahutay sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Ang kundi ko sabot, nga adunay ilhanan kung timaan, nga kanang puno ka tinuod na, kung iyang tudlo o gipatuman sa mga tao, o giwali nga adunay balakod nga tumanon. Nga naman doon, nga kining balakod nga tumanon igsoon, ilhanan siya nga kanang puno ka tinuod na, kung nagtuma na o palaon. Ikaduhang punto mo, nga sa palaon ramon, Deuteronomio 4 versikulo 13, ningon ang bersikulo nga Moises kadto nga sulat nga napuno kasubo sa duro nga mabanda mato ipatuma di sa tao. Sa sato pa kung ang imong pundok karon or ang pundok na tinuod naghatag og nagpamatuod nga adunay sundon nga sugo unsang suguha napuno kasubo o naapay man sugo diha nga tumanon bisan pa kung wala pa sa napuno kasugo na sulat. Okay. Now, ato na ibala, nga kung naaga na magtukod, namoy tinukod. O na kung ang tao, pinsa may nagtukod, si Kristo ang nagtukod. Karon kung sa may kiniya ni Kristo, kung siya may nagtukod, si Kristo sa kahundiyo. O kung sa may kiniya ni Kristo mag-aigsunan. Kung sumala pa sa itong mabasa, ayun diha na matag-adlaw Sabado, si Kristo o adtong simbahan sumala sa iyang nabatasan. Kasado pa kung ang
nagtukod igsoon mo adtong Sabado kada Sabado mo adtong simbahan, imposible po nga ang iyang tinukod di mo mahatog simbahan matag adlaw Sabado. Nga naman, kung si versikulo 26, tingnan ito, nga bisan kinsa ang moalagan nako, sundalan ko ninyo. Asa ko mo adto sa akong alagad. Karon kung moingon ta tinuod ta nga pundok atong tan-awon unsa may batasan sa nagtukod, kinsa man siya o unsa may sundo nato sa mga pamahayag nga dapat natong tumanon mga kaigsuonan. Okay. So, dili suod nga kabutagon gitagaan lang mo informasyon sa Manila sa tinuod nga pundok nga adunay doktrina nga ipatungan ang napulo ka mga sugo mga igsoon. Karon sumalat pa sa Lucas 16 ibasa matag Sabado matag simbahan o usab ang membro sa pianang tinukod di mo pwede watog laing simbahan o laing adlaw kundi matag adlaw ra kung Sabado. Mao na ang imong tan-awon ang panagsulatan gikan sa Genesis hangtod sa Pedalean nagtulo diha nga ang adlaw Sabado mo timaan sa katawhan sa Dios o bisan pagani ang pagsimba sa paglanit o yuta girekomenda o gitagna na ni Propeta Isaias nga kana adlaw Sabado ang tanang paluwas ang pagsimba igsoon adlaw ng Sabado Isaias 16, 22 o 23. So lahat na diya mo ang gibahin ng igsunan so ang ihatag ang parang de Daril alang sa pagdiwas sa 20 minutos. Poino, mayong buntag sa tanan. Mayong buntag. Murag hinay man. Mayong buntag. Adunay usa ka palutihon nga nagkanayon. Nung putis is easy Deuteronom, quinsit is easy veritas. Sa Biblos ito verdad, to palabras is verdad. Walay mga tarungan nga mulunta kung kini dili magsugad sa kamatuoran. Poino, ang among trabaho ron mga higala, mga viewers sa Facebook, mga followers, actually kining layong si katarungan, dinugay na nila sa Sintiha, o niya, nagpasalamat ko nga nakatutol yun mo din sa atong dinyo. Now, ang atong yung kihimo ron mga higala, usa ka comparative study. Now, ang topic, Iglesia for Iglesia. Ang among trabaho ang pagsulti na ninyo sa tinuod. Kung sa'yo mong trabaho? Kung sa'yo mong trabaho, yes. Ang pagsulti sa tinuod. Kung sa'yo sulti? Tinuod. Huwag kilabot ang bakang ining urasa sa kabuntagon. Sa Galias 8:16, nagingon ang usa ka propeta, ang inyong isulti ang matuod nga naa sa iyang isigdata. Kung sa isulti? Kung sa isulti? Sumalak sa mabasa, ang tinuod? Ang tinuod. Now, munang likod may kupamarok sa tinuod. Gano'n? Oh. Basta doon ay tinuod, doon na mo'y bakak. Doon ay magpamatuod, doon na mo'y magsupak-supak. O na nga, magpamatuod, may nga ang 7th Adventist, mo ganoon. Amin ba? Naman yung amin, atag mga bisita gawan. Amin po, no? Masa naman tagay Kristo? Mamalagtang ko na tatanan mo rin. Action man. Kapag naman, hindi na mga suko ini. Comparative man eh. Ang among gipresentar karon, inyo pong analyze diha. Pagkahumana mo present, ang among mga pinalanggan, mga safety, sila na po present. Ato ra gihapon ko palandungan kung asa kay haus Biblia. Kinaon nila. Inaya ay ramat alangkanin ng uban. Kinaon! Mo niya itong trabaho. Now, ang Mateo 16:18, mauni ang pundasyon sa tanan ng mga sinta, tanan ng relihiyon nga narehistro sa Securities and Exchange Commission. Dinhi sila manukat. Dinhi manukat. Iluganay ining teksto ha, paghuman, di ngayon, debate,
akong masahon. Pagpakitapan ko ninyo mga kaubanan ng kobe, yung grupo sa 3 Ibidian. Mateo, 16-18. Atong masahon o nang muhakyot itong doon ako itibasa. Okay. Atong masahon. Kung unsa yun, ang mabasa sa Mateo 16-18. Okay, atong ipabasa. Matiyos 18, nagkariyan diri. O sultihan ikaw, Mas Pedro, o sa ibabaw nining bato, pagkatukuran ko ang akong iglesia, o ang kahom sa kamatayo, dili kayo magkabuntugin. Laliman ka aron pagkasultihan. Pedro, sultihan ka. Ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Wali nun si Kristo. O Pedro, ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong mga. Kay kong mga, plural. Daghan. Tinood nila. Tinood ba? Sa English, ngayon siya, Peter, upon this one, I will build my church. What siya ngayon, Peter, upon this one, I will build my churches. Tinood nila. What siya ngayon, churches? Ngayon siya, Peter, upon this rock, I will build my church, singular. Sa ito pa, sa 20-227 ka mga sikta o relihiyon na narehistro sa Secretary Exchange Commission o sa right inuod. Ang ba? Babay, o sa right inuod? Iyon siya. Tukuron ko ang akong iglesia. Naay pangalan? Naay pangalan? Wow! Ang hita sa Grego, nausaban ng trabahoan. Kay sa New Testament, batay ha, sa New Testament, ang original na kinulungan na ginagamit sa panahon sa unang mga Kristohanon, ilan na yun ni Ginoong Hesus is Greek o ginagamit sa mga Hudyo. Iyon mga igala din Kini siya mga igala Greek Interlinear New Testament. Okay? Atong subayon ni igala, kay mamani ang atong kon nga pasukaranan o kini sa bagong tukod, dinhin na ikotlo ang mga transmission. Kay dunay mga translation, basic na translation ba nga manglupad, nga dili konektado sa original na Grego, di na po na pwede. Ha? Di na pwede. Kuha na doon kay tayo na po sa Real Redrin sa Diyan. Okay? Okay. Dire-dire na. Okay, tara. Sa eleksyon, ini. The Interlinear Greek English New Testament. Akin sa si Alfred Marshall. Atong patugan ng Matthew 16-18, yung kapko. Atong basaw sa pagkadyong ang Grego. Kay mauni ang pinakauna mga higala nga original sa bagong tugon is Greek. Ano ko ba? Mga translation naman na. Kung doon ay mabasa nila nga na-claim na sila mo ay Ginoo ay mabasa. Okay na, basta muhaong sa original. Di muhaong ron. Manay inon. Di na pwede. Matthew 16, 18. Ano sa likod? Nagpilit. Dari. Ikaw ang kumusta ng kapapit. Nagpilit. Ato, okay, yara. Ingon siya, Matthew 16-18. Oras na ito katipara. Kago nisoy ligo, o giso Petros, kay ipintaw dito Petra, oy gudong ninyo, mosen iglesia, kung atong sumayon re, dili iglesia sa pabasa iglesia, singular ni hapon ni galat, wala naghapoy pangalan. Karon, nga nung mikliman, nga ang Seventh Day Adventist tinoon, tungod kaya ang nagtukod si Kristo. Kaya sa'y nagtukod, sa usa ka iglesia, ang nagtukod si Kristo. Si Kristo. Kini Kristo nga magtutukod, wa naghatag og pangalan dinhi. Wa gyud. O niya nga nung tumutumuan man.
Walay Seventh-day Adventist din, hey. Wala. Dire ka sa MP, mura kong magkatuban. Dahil nabasa? Wala. Sa kanino, why nabasa? Kung doon ay umang sikta o relihiyon, na mayroon na, pilan lang, 5 minutos. Kung doon ay umang niya, amo mo'y tinuod, mabasa sa Mateo 18, atong sumayong sa Grigo, kung sa Mateo 18, kung mabasa ba diha, ang imong ipasakupan. Kung wala gani, ang imong gigamit na translation, butlog. Butlog. Kung mugamit kang translation na di haom sa original, butlog. Big. Salamat sa 5 minutes mo nabili. Mauna nga, ang ihatag ni Ginisos ang iglesia, attitude, karakteristik. Maayong palita, Biblia patabang kong mga kaubanan. 18 kamantar, di ba? Mateo 18. Atong iarangkada sa 19. Mateo 18, 19. Atong ambakan ang 19 kay naman sa 18. Parang maklaro ko niya, kamong mga audience, pagtigo mong daghang pangutanan ninyo kayo. Okay, atong sa ipabasa. Mateo 16:19, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa kinarian sa langit. Ang imong idili dinhi siyuta, idili usab dito sa langit, o kung imong itugot dinhi siyuta, itugot usab dito sa langit. Perting niduta, harteng niduta. Ang iglesia, nagitungkod ni Ginisos, dili ang pangalan maoy ilhanan. Pangalan? Pangalan ba? Dili. O sa ihatag ni Kristo, ingon siya atong ihatag din Yahweh. Yahweh. May tapos Yahweh. Ayun siya, ang imong idili sa yuta, idili sa langit. Ang imong itugot sa yuta, itugot sa langit. Ang matuod ni Iglesia, tunay ipagdili. Basta klarohan. O sa siya, tunay idili. Pero wala gani idili ang imong ipasakupan karon. Dili na maoy Ginoo. 2 minutos. Doon na mo'y idili nga gamay ra pud kaayo, di hamo na mo'y tinuod. Ang tanan na idili gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament. Doon na idili gani mao na ihanag sa matong iglesia. O sana na usap sa bagong tugon, ang pamatasan sa magtutukon ng mao si Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus, Lucas 4:16. Sumalang siyang batasan. Kadaadlaw Sabado, naa siya sa simbahan. Muna ang Seventh-day Adventist, maayong yung pagkahamo, maayong kayong magkali, makaangkon yun nga, ang Seventh-day Adventist, mauwihaw sa ituko ni Kristo kay Kristo. O na atong pasalamatan ang tanan nga diagaron aron makadungog sila sa mga presentation. O niya kay ang nabili na ko na minuto, adunay 1 minute. No? O na mga igala nga, gikan yun sa original ang karaang tungod palandaan ang doctrine sa Seventh-day Adventist nag-exist na hangtod karon nga panahon sa atuan ng presidente. Kung may gala na ang Seventh-day Adventist, muli siya ang iglesia nga nagsunod yun sa kapalapuran sa Ginoo o nagsunod sa iyang mga doktrina tungod kay kini nga iglesia sa daang tungod palandaan. Gitawag na iglesia na tungod, gitawag siya kahal sa daang tungod sa Old Testament. Sa Hebrew, kahal, tanan. Gitawag na iglesia sa Kaninawan, mahingala, tanan. Pagkamo sa bagong tungod, kipalit po na lang ni Ginoong Hesus. Okay, mahingala. So, no more time naman siguro. At 29 seconds. Muna mahingala na, ang ato himuon karon, iningusa ka na ilugo, usali ka kinsahin na to, nga mapamalandungan na to. Kaya ang iglesia nagituko ni Hesus. Number 1,
yang ipakita mga karakter sa iglesia. O kanan, karakter sa iglesia, mo ang karakter sa magtutupon, mga higala, mga kaigsunan. Una nga, nagalaon ko, na kamo niya. Okay, salamat. Salamat kayo sa panel sa mga igsoon nato sa Seventh-day Adventist. Atong ihatag karon ang 20 minutos sa panel sa atong mga igsoon sa Roman Catholic Church. So daghang salamat Mr. Facilitator ug sa ato kaibigan. Sa duha ka mga amigo nato nga masapadista nga nagmabaro sa ilang simbahan, sa tanan ng mga Seventh-day Adventist o sa tanang mga Katoliko, malaing kinuhan, alam mo kinasingkasi ng pagtibayan ka ninyo, mayong punta ka natong tanan. Kini nga dialogo, doon na lamay itawag one and single idea. Kung asa pa sa duha ang tinuod ng itukod ni Kristo, ang Roman Catholic Church o Seventh-day Adventist Church. I hope na sa atong pagpangamauli, madala nato ang nagbuntaog na kamatuunan kung kinsa sa duha ang tinuod ng itukod ni Kristo. Ako unang basahon ang mismong basahon sa Seventh-day Adventist Church. Ang Ministry Magazine, Volume 1, numero 12, Disyembre 1928, pahina 29. Paminawan ninyo kung unsang ipamatuod sa Seventh-day Adventist Church sa tinuod ng itukod ni Kristo. O sa mga inon din, the Apostolic, Christian, Ancient Catholic, open and close parentheses, Universal Church, established by Christ and His Apostles, continued to the time of Constantine in AD 321. And she became the Roman Catholic State Imperial Church. Palakpakan nato Ginoo. Mismo ang atong kaakbang ipamatuod nga gitukod ni Kristo o sa iyang mga apostoles, she became the Roman Catholic Church. Mao nang wala na paglaom nga Seventh-day Adventist mahimong tinukod ni Kristo nga man ipamatudan sa ilang basahon nga ang gitukod ni Kristo, she became the Roman Catholic Church. Mao nang nagtukod na lang sa ilang gulbay, kaya wala naman sa puruhan, kaya gitukod ni Kristo na himo namang Roman Catholic Church. Bisan asa nga espitno, bisan mo abong matatuto, di yun kaproybang Seventh-day Adventist, mao ilan na lang. Timailhan, nagtuman-tuman ko na sila. Uy, kung ang basihan ng pagtuman, way laing tinuod, kung dili ang Judaismo nga relihiyon, kasi sila ang isuko. Naghatag sa palastos na argumento, na kuno si Kristo misulod sa sinaguga, batasan ni Kristo, mao kuno ang batasan po na sumusunod ni Kristo, that is absolute and true. Kaya kung mao ka na, nga naman, kasi makalaris, niadto man sa Israel, waman mo sulod sa sinaguga, sa mga Hudiyo. Nga nung niadto man sa apartment, kung mo na'y argumento o sa kana kahango ka kung huyang argumento ay patuon nato nagitungkol ta ni Kristo kay misunod ta sa batasan ni Kristo. O sa prueba dinhi sa Lucas Kapitulo, basahon nato, nawag yun magkatunong sa argumento kaya nato pagkitagnan. Sa San Lucas Kapitulo 2:41. Excuse me, Brother Paul, is not to kadit. Brother, ay reklamo on one, because I objection ng Mr. Facilitator.
klaro mo kayo ato ang isabutan ka niya. Stand by our topic. Ang iyong reliyon mo pamatunan. Yes. Dili ang Seventh-day Adventist Congregation. That is facility. Kung dili lang po mas kamapungan, wala ito na hinang sa limapa o sa permakrista. Okay. Sa hindi ko object, Mr. Facilitator. Nito meron, sir. Okay. So maubitaw, nagigamit na ako rin itong pasahon nga ang gitungkol ni Kristo, she became the Roman Catholic Church. Dili ba napapruiba nga ang akong iglesia tibalugang tinungkol ni Kristo kay bisan ganin itong pasahon nagpruiba man niya? Oh, ako nang gidawan. Ako ito na introduction na akong ipasironan nga Brother Paul Alvil, with due respect, Paul Alima, I'm talking the facilitator, not you. yes. Leave the facilitator, not you are not authorized to respond. I'm raising my objection to the facilitator, not you, Mr. Paul Alima. Ito na lang mo ito sa ako. Okay, Iyan naman Brother. okay. Basta ko lang to, dahil lang Brother Paul, nakasta pa atong time. Nag-raise yung points ang Seventh-day Adventist na it seems sa ribatan sa speech nga stand. Mawagana ko ni Brother Paul. Brother Paul, you will accept sa iyang stand? Yes. Okay, so, okay na akong pagbalog din nga ipruiba na ako na gitugo ni Kristo ang Roman Catholic Church. Ngandi sa akong intro, ako nagigamit ang itong pasahon mismo. Nga nag-ilon din the apostolic. Brother Paul, stop sa nato ang explanation. Gusto lang ko magkabalo sa kung dito, accept man mo nga dili ribatan sa imo para dili to ribatan. Stand na to sa imo. Ang gusto nila nga ako pagbabarog ng Roman Catholic Church, kung yan ang matagugir sa ako. Okay. I-grant na ito nila. Okay. Kaya lang ha, sa sa atin, nakakontact ng time. Dili may panood rin kayo ang kumay to sa ako. Lang may. Ona. Atas. Yun siguro si Mr. Paul Alima enhanced with Kasabutan, hindi mangantsaw, pero grabe, hindi mangantsaw mga si FD, mga kaigsunan. Do not trap names here. Argumento po tayo, Mr. Paul Alima. Nagamit kang Chris Bacalaris. Yes. Huwag kang ma-oriented sa set of debate. This debate is a Lincoln type of debate. Do not drop names here. Yes. This is an intellectual debate based on argument and argument. Di ka mag-drop of names. Dili kayo bubalo si mabukus. Okay. Atakin mo. Nakuha na po ang point. Nag-drop siya of names ni Ako Pastor decision, Bacalaris. Brother Paul, I respect Si, your idea. Ganyan Paul naman ang Bacalaris, industrihan. si So, Paul. let's move. Ang request sa Seventh-day Adventist, kanili na tamang drop of names Yes. to prove. Ayaw, tingnan po na may tabo sa inyo sa unyahan. Because, Ilabtan niya si Bacalaris. Brother Paul, kaya yung overrule. Let's go sa atong pagpabarot. Wala. Palihan ko sa mic. For fairness, dili na mag-move kung ato ni Malis Balusan, no? Dito ta sa pagpahayag. So, nag-request atong kaigsunan nga dili mag-drop of names. May I overrule? Let's go, Brother Paul. Ang atong oras nga nahabilin is you have 60 minutes and 30 seconds. Let's go. Ang tinuod na simbahan na gitungkol ni Kristo, doon ay ecclesiological development. Mailang ato ang tinuod na simbahan na gitungkol ni Kristo. Kaya dito kini nagsumikat sa Jerusalem o buot sa Ginoo nga ikaylap kini sa tibuok na kalibutan. Sa ato ba ang Ginoo nagtukod o sa lamang kasimbahan nga kini mahimong universal o magkailapon. Tungod ini, ang Ginoo mismo
May marong tupad sa iyang apostol. Uhan, Kapitulo 23, versikulo 11, ingon nga nagpamatuod sa kanako sa Jerusalem, kinahanglan nga magpamatuod kausap kanako dito sa Roma. Monang ang simbahan doon ay kitawag na roadmap of the true church founded by Christ ng tinuod na iglesia itukod ni Kristo gikan sa Jerusalem o kiniluway sa Roma. Tatlo ba kini sa kasaysayan sa iglesia katolika? Perting tatloa. Nganong gusto man sa Ginoo na ipaabot kini sa Roma? Tuba, Roma Kapitulo 1, versikulo 6 hangtod sa 8, kamong mga taga-Roma, gibili kamo katawhan sa Dios, gibangga kamo sa Ginoo, o gitawag kamo sa pagkabalaan. Versikulo 8, o diha kaninyo, rebirani sa Roma, ang pagtuo mo kaila sa tibuok kalibutan. Ibestes himon in katanggilitay in holo kokosmo na ang tulo nga katahulos. Sa ato ba kabubunton sa Ginoo ng simbahan mahimong katolika kung sa'y gamiton ang Roma nga naman during the time ang Roma ang iyang scope is universal o nang sakto ang ingon sa Maresa Iglesia Adventista na maingon sila the Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ. Now, sa daw? Established by Christ, she became the Roman Catholic State Church. Palakpakan na ito. Diling na kayo mabangpang kinipaong nagpuntaog kagamaturan ng gitukod ni Kristo na himong Roman Catholic Church. Pananglitan. Si Brad Estalwa, anak mani ni Alfredo Gojo Sr. Si Estalwa nga anak ni Alfredo Gojo Sr. na himong Katoliko. Ang pangutana sa dihang na himong Katoliko, si Estalwa, di na ba siya anak ni Alfredo Gojo Sr.? Anak siya one at the same. Maungang itukod ni Kristo, giproibahan sa roadmap of the church na maukini ang simbahan nag-extend na ito sa Roma. Doon na po gitawag quantitative development of the church. Kung gusto rin mo marispa ang simbahang itukod ni Kristo. Unang Korinto Kapitulo 12, versikulo 28, ang mga apostoles, mga ng membro sa iglesia sa Ginoo. Lucas Kapitulo 1, nagbili na sa Panginoon ug lain 32. Sa pagka-Pentecost, buhat 1:14, 13 hangtod sa 15, nagtigom ang 120. Pag-abot sa Pentecost, buhat Kapitulo 2, 41-42, nahidugang na po ang 3,000. Buhat 5:5, nahidugang na po ng 5,000. Buhat 2:47, and the Lord added to the church daily such as should be saved. Ang tinuod na iglesia, gidugangan ni Kristo o mga membro kada adlaw. Mao nga San Juan sa Juan Kapitulo 7, versikulo 9, nakita niya ang dakong panon sa katawhan. Naway makaiha, gikan sa ng kanasuran, katawhan o pinulungan. Siya ro gikan sa first century. Kadalo gidugang Pedro. So ang tinuod na iglesia, niining tuig 2025, usa na kadako nga pundo. Kung way laing pinakadakong pundo ng iglesia, ang Iglesia Katolika. So base sa akong libro, ang Katoliko ang adunay realidad. Adunay reality ang iyang mga argumento. Kung sumala silang basahon, balikon ko, the Apostolic Christian Catholic Church established by Christ became the Roman Catholic State Church. Palakpakan ng Panginoon. Kung ako ipadayon,
sa atong kauban nga hipilit na minuto. Salamat kayo, Brett Paul, kung sa akong mga former comrades, Brother Gary, Edwin, sa imong facilitated din, sa mga kauban ako nga debater sa 7th Adventist, salamat kayo. O sa Among National, salamat kayo sa pagtugot o sa mga kaubanan, sa akong mga followers niya, bro, Jeep Australia, sa tating niya. Okay mga kaigsonan, Balhin ta kay kuan. gisgutan sa atong kauban nga ang simbahang Katoliko gitungkod sa atong Ginoong Jesucristo. Unya si Brother kanina nag-isgot po og Mateo 16:18. Ang Mateo 16:18 dunay Pedro diha nga giappoint sa atong Ginoong Jesucristo. Diha nga side. Dito ilang nga side. O kinahanglan ato ning subayon kung kinsa ning Pedro nga gi-appoint sa atong Ginoong Jesucristo. Wala nga ang simbahang Katoliko dunay gibiglan ni Kristo sa iyang pagtukod niya. Gani ang Biblia nagsulti sa gitawag o Biblia na gitawag og the Message Bible, 1 Corinthians chapter 10 verse 1. Remember, atot pa na Apostle Paul, remember our history, my friends. So kinahanglan nato nga tan-awon ang kasaysayan niining maong simbahan. Ang Biblia nagtugtog nga dominin niyo ang kasaysayan. Ang Ginoo nga nagtungkod nining Roman Catholic na simbahan nagpagkatao sa atong panahon, sa ilang panahon nagpagkatao ug miapil siya sa listas kasaysayan sa kalibutan. Kung adto ta kasaysayan mga kaigsunan, mao kini ang dako na ebidensya na dili malangkat sa atong mga igsuon ng mga Protestante. Una natong tanawon mga kaigsunan kining gitawag og Young Student Learning Library. Ang ato ang panahon karon 20 minutes ang pag-construct sa ato ang iglesia, ato ang simbahan. So ang tanawon ingon sa kasaysayan. Ingon sa mga kasaysayan, Young Student Learning Library sa iyang page nga 2,293. Matod ba? Roman Catholic Church. Wala itong ipamatundaan karon. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the one same religion, Christianity. There were no separate sect or branches of Christianity as there are today. The word Catholic means universal. And for those first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church. Palakpakan na ito. Sunod sa nilibog ka mga katuigan, ang tanan day mga Kristiyano, naisakop siya sa simbahang Katoliko. O kining simbahan na dunay gibiling na Pangulo. Sumala sa kasaysayan. Roman Catholic. This religion was founded by Jesus Christ. The Apostle Peter moved to Rome about AD 60 and became the first bishop there. From the time of Peter until today, there has been an almost unbroken line of bishops in Rome who has been called Pope. Perting nindota mga kaigsunan. Palakpakan na itong Ginoo. So ang simbahan nga gitugod ni Kristo, gipinlan niyang Pangulo nga gitawag og Pope.
leader sa atong simbahan. Sa Scholars Encyclopedia, atong tanaw, atong pa ni Apostol Paul, my friend, remember our history. Nganong ato maning kalimtan ang kasaysayan? Ha? Nganong kalimtan man ato ning kasaysayan? Book 8, verse 8. Read the history book and see. Sumala pa sa maong history book, mga kaigsunan, the church was established by Jesus Christ as a visible, independent, as well as supernatural society. Christ gave the power of teaching, sanctifying, and ruling not to the community, but to the apostles, under successor, the bishop of the church. Ang simbahan na imong gipasakuban, walay obispo, dili na mao ang simbahan nga gipanagyahan sa atong Ginoong Jesucristo. Buhat, Kapitulo 20, versikulo 28, Biblia sa mga Protestante. King James Version, atong tanaw. Unsay gingon mga kaigsunan sa buhat sa mga apostoles, kani wa na atong Ginoong Jesucristo dinhi. Matod pa sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 20, versikulo 28, atong tanaw. Ingon siya dinhi, take heed therefore unto yourselves and to all the flock, over the which the Holy Spirit has made you overseer, bishop, presbyter. Unya sa gingon, to feed the church of God, which He has purchased with His own blood. Ang simbahan nga ipakamatyan, giunaan sa atong Ginoo sa iyang dugo, gibutangan og mga obispo. Gibutangan og mga obispo. Gani, sa Hebreo, Kapitulo 3, versikulo 1, si Kristo, Pangulong Pare. Imposible po kasi Kristo, Pangulong Pare, ang iyang simbahan, way mga pare. Tito, Kapitulo 1, versikulo 5. Atong tanawon. Ingon ang Tito Kapitulo 1, versikulo 5, nagibilin ko ikaw sa Krita, aron butangan mo og tagsa-tagsa ka mga pare ang mga syudad. So kung imong simbahan, wala nakalinya ng mga pare, questionable siya mag-aksyonan. Pinalaya Kapitulo 5, Kapitulo 1, versikulo 5 ngadto 6. Matod pa na Apostol Juan, gihimo kita niyang gingharian sa mga pare aron pag-alagad sa atong Dios. So ang atong simbahan, gibutang sa Apostol Pedro, isip mao'y puli kaniya kay ang atong Ginoong Jesucristo misaka naman sa langit, kinahanglan ang maong simbahan, butangan og magbalantay. Usa sa Apostol Pedro, puli sa atong Ginoo nga magbalantay sa maong simbahan. O niya, pumunta na si Pedro ba? Pare si Pedro. Si Pedro ba nakaadto sa Roma? Nakaadto si Pedro sa Roma. Ono Pedro, Kapitulo 5, versikulo 1, matod pa na Apostol Pedro. Ako nagahangyo kamo, kaninyo nga mga pare, ingon nga ako, pare usap sa Diyos. Matod pa na Apostol Pedro, pare siya. So kining simbahan, nagitugod sa atong Ginoong Jesucristo, tunay mga obispo, gibutang sa iglesia. O kining simbahan na sumala pa sa kasaysayan natong gipangbasa, si San Pedro ang unang gibutang na leader sa mga iglesia o ang mga obispo sa atong panahon ang nakasumpay niini. Dili ba siyan mga kaigsunan ang gitawag og nagsimba pag Sabado o wala? Kay kung moingon kag
tinuod ang nabatasan, Lucas 4:16, nagsimbag Sabado. Daghan kayo mga sikta karon nga nagsimbag Sabado, kinsa kay tinuod na nila. Di ba? Napay mga sikta karon nga nagsimbag Sabado, nagtuman gid sila sa kabubuton sa Biblia sa adlong Sabado. Na Face of the Trumpets, na Yom Kippur, tuman nila na. They are Sabbath keeper. Pautan na kinsay tinuod. Kung muklim ta pinaagin ini. Actually, ang mga Katoliko, ang marka nini, sumala pa sa mao nga basahon. Ang marka sa atong simbahan, gitawag siya usa. Okay? Dagan kayo salamat. O mayong buntag na itong tanan. Okay, palakpak tabi mga kaigsunan para sa ito ano. Nindot kayo mga diskusyon mga kaigsunan, no? Ang stand sa Seventh-day Adventist, ang stand sa Roman Catholic Church. Dinawa sa tagamay, kay medyo nagka-tension. Ginaduulon sa di Brother Salvador dito, kay mauna yung ambasador. Inom sa tubig, kaugpan, tubig, para mahimong okay ang tanan-tanan, no? Okay? So, wapatas katunga mga kinsunan sa tuwang friendly dialogue karon. Ang musunod, tagaan na to 15 minutes para sa rebuttal. Pasabot na to sa rebuttal, ha? So, katong gi-explain sa Bicastan, halimbawa mo ribat ang 15 lang, 15. Oh, 15. Yes. Halimbawa, ang moribat ang Seventh-day Adventist, ang Roman Catholic ang nagstand. So, pasabot, iyahang itakil, isgutan niya. Gusto ninyo 10 lang ang rebuttal? Ang sama sa inyo, 10 lang? 10 na nakabutan, Andre. So, okay mo, 10? Tulo. 10 lang daw, kay marunting panyod to na po. Kung dili ni matapos yun, pwede yun na ito magkaon. Okay. So, balik ko na to ha. Pwede na matandog ang ilahang pan, pwede na mo drop of names, pwede na mo tandog sa ilang mga write-ups, sa mga writings, sa ilang mga books. Dili pwede ang names. Okay, dili mayo no? Okay, sige. Para ino na yung gwapo ka, di pwede na pwede. Gwapo si Trits. Basta appreciation. Okay. So, ready na? Okay, kung ready na, ang atong rebuttal na 10 minutes, ihatag na itong mga kaigsunan sa Seventh-day Adventist. Your time starts now. Okay, mga tubang ko sa itong mga hikalang makaigsunan ng mga gwapo, nining nga puntaga. Dunay kasabihan, makaigsunan nga yan himi tungod kalang sa kamaturan. Muli good me, makaigsunan na dalag hapon ang among kamaturan. Katawa niya. Ang doon na tayo 15 minutes nga rebuttal. Ang 5 minutes. Excuse. Stop sa kanitang time. Ikson, bago na tayo nagsabot nga wala tayo kansiwana niya. Palakpak lang ta. Atong gihangyo ang mga Roman Catholic o mga Seventh-day Adventist na kini nga debate dili ni siya kinansaway. Ayaw dadayin yung batasan sa dili, sorry. Roman Catholics, ayaw nyo dalayin yung batasan dili. Osbon ako, I have the authority to stop this dialogue. Dili ko yung paboran ako sila, kahit dili ko ka ng bisan sa Adventist, ayaw ko mo paghimo ana. Mga pinalangga na kong Roman Catholic, ayaw mo po yan nagsun, kay natadre. Actually, ani pinado ko idea. Si Brother Stalwart ang naka-idea ani nga himuon ni nga ingani kanindot ang atong dialogue. So, ang tanang appreciation o sabay tawag na to na mahatag na to ang Brother Stalwart. Therefore, balihog lang, ayaw mo pangkantsaw, ayaw mo pagkatawa, palakpakan lang na to. Or else, tapuson ko ning dialogue. Okay? So, I really love this dialogue. Wala gid ko laing buot sa inyo, wala ko pabor po sa inyo mga Seventh-day Adventist. Dili na to ng buhaton. Padayon ta as professionals, padayon Brother Dritz, ang oras nimo doon na kay 9 minutes and 45 seconds. Thank you. Thank you so much, Mr. Facilitator.
Dili ko magsugod magsunan sa paglibat sa atong higala nga bago pa gyud iyang gibuyan siyang bagaysunan. Medyo basa-basa pa gyud ang iyang baigsoon nga nagpamatuod siya okay lang, don't be excited, okay lang. Nagpamatuod. Bro. Dili na ito po gamit o kanang kuan. Sa atong sabutan diri. Ayan. Kanang, anything maka-offend sa imong katbang atong likayan. Walay offense basta ang gigamit nila, bisag kung sa word ang gamiton nila basta sa ilang di-discuss. Pero ang iyon lang ako, anything maka-offense ngadto sa imong katbang, atong lang likayan. So, nakastop akong tayo. Yes, nakastop. Thank you. I'm stand to be corrected, Mr. Facilitator. Wapo kaya nato, Mr. Facilitator, magsuna. Ang punto man ako makikso na maong bago pa niya dilitok pa. Buti pasabot na ako maigsunan. Na yung i-claim nga ang succession sa pagmatur ng iglesia, gikan ko ng Pedro. Kana siya nga claims makaigsunan, that is hypothetical claims. Nga na makaigsunan, ang ilang ranggo sa ilang Santo Papa, sumala sa referensya makaigsunan, sa Church History, kitawag ka na siya, Pontifex Maximus. Ang ilang Santo Papa, kung sabay kitawag ng Pontifex Maximus, mga higala makaigsunan, Supremo, kana siya nga ranggo makaigsunan sa pagka Santo Papa, gikan ka na siya sa pagano, dili ka na gikan sa Christians, trace by the apostles, mga kaigsunan. So pangkarutan na siya nga claims, tungod kay ang pagka-Santo Papa makaigsunan ang kanang Pontifex Maximus, sumala ka sa atong referensya kung gusto nilang ipabasa, gikan ka na siya sa mapikan nga mga concept Pontifex Maximus. O kana siya nga claims, wala ka na siya claims si San Pedro. Tungod kay ang early Christians, mga higala makaigsunan, gitawag ka na siya servant leader, dili supreme leader. Mula wala mahaom ang ilang Santo Papa makaigsunan as Pontifex Maximus, sumala sa early Christians na concept sa mga leader sa iglesia. Ikaduha nga pag-refute nato sa atong kamatuoran makaigsunan, mo nang yan higil mi tungod alang sa kamatuoran. Muli igin mi mga higala magsorbit-bit yapon ang kamatuoran badetata. Mato pa sa atong higala makaigsunan nga Mikaela Katahulos. Tuloy magsunan kung well-oriented sila sa original Greek, walay exact, direct, diretso nga word in Greek, katahulos. Invento na siya sa atong higala nga mga medyo respect sa atong Roman na Catholic Church nga mga higala makaigsunan. Granting nga Mikaela na sila tibok kalibutan, nagtingon ang San Mateo Kapitulo 24, kining maayong malita, igakailap tibok kalibutan, muabot na ang katapusan, granting kamo na, nakapakailap na tibok kalibutan, ngano man wala muabot ang katapusan, buti masabot, piki, pagpakailap sa kamatuoran, matupan nila, mga kaigsunan. O niya tanaw na to ang history mga kaigsunan in the early Christians, because the book of Acts, mga higala mga kaigsunan, is a little history of the early Christians. Nga ang unang gitukod sa Ginoo nga membro mga kaigsunan, gikan sa 12 ka apostoles, Mateo Kapitulo 10, gisundan sa mga 70 ka mga disciples, Lucas Kapitulo 9, midaghan ang iglesia makaigsunan, nahimong 120. Panahon sa buhat Kapitulo 1. Unya na ay nakabig ng mga 3,000 sa buhat Kapitulo 2. Sa buhat Kapitulo 3, may sunan na nakabig ang mga 5 ka mga libo.
Wanya matod pa sa Biblia, makaisunan. Buhat Kapitulo 6, versikulo 7. Ang mga na-converts, ang mga nakabig dito sa Jerusalem, pwedeng naghana o mga pari nga nakabig diya sa pagtuo makaisunan. Buhat Kapitulo 6, versikulo 6, versikulo 7. Anya matod pa sa atong church history makaisunan, gitawag kato siya mga Hudiyo, Kristiyanon. They are the Jewish Christians, not the Roman Catholic Christians karon. Emo tanawon makaisunan, gitawag ka na siya sa Grego nga Judeo-Kristiyanos. Buti pasabot makaisunan, ang iglesia nga iniktukod sa Ginoo panahon sa unang siglo, mga saparistang dagko. Bisan gani ang atong mahal nga piriin, mga saparista tong dagko makaisunan. Lucas 23:56. Sila sa Maria nanganda mo kaplas og namahulay sa Sabado. Buti pasabot makaisunan, the early Christians, even in our Blessed Virgin Mary, are Sabbatarian makaisunan. Sayo kayo makaisunan nga muklin ta we are the true church. Nang isulpot lang ta 1000s makaisunan. Doon ay mabasa sa atong litra por litra mabasa makaisunan sa atong church history. Kini sa Macropizia Britannica, Roman Catholic Church, established 1099 dito sa Jerusalem. Yung mga punta kamo tong gitukod ni Kristo, por Diyos por Santo. Okay. Namatod pa sa atong higala makaisunan, nga gikan sa Roma, gikan sa Jerusalem, ang iglesia sa Diyos nga gitukod, gitawag ka nag-Church and Jerusalem. Mga iglesia nga nasa Jerusalem, katong iglesia nga nasa Jerusalem, moingon in taon mo nga Roman Catholic to, por Diyos por Santo, layo ras pahawa. Kung sa ista pa makaisunan nahalaw, wala pas pungkasan makaisunan. Demo tanaw na mabasa na siya magsunan sa Lucas 24:47. Doon ay iglesia dito sugdi ang pagpangwali sa Jerusalem makaisunan. Kanya matod pa sa Sagrada Escritura makaisunan, gikan sa Jerusalem, midaghan ang iyang mga tinunan, o matod pa sa ilang libro makaisunan. Church history written by John Lux, Reverend John Lux. That is the page 87, mga higala makaisunan. Nagkanuyo ng atuang unrefutable facts. Ni ma-refute makaisunan nga facts. Mato pa din higayes, never adopted them perhaps, because from the earliest times, sa unang yun na makastuhanon, Saturday was regarded as a holiday of the Christians of those parts. One minute. Diin man yung Domingo nila makaisunan. So wala pa sa church history. Ang Domingo, gikan sa Gistolis of the Pagan. Gihimo nilang adlaw sa Ginoo makaisunan. Kusa layo na kayo. Ang ato ang cooperative study grades watan nag cooperative study o Sabbath
Facilitator. Yes, yes, yes. We are not Please studying address the about facilitator, brother. Yeah, forward. we are not studying about Sabbath. Okay. We are studying about true church. So, Domingo, Sabado naman iya ha. Okay. Malayo na sa ato ang perspective nga topic. Okay. Please, balik na sa topic. You have 32 seconds sa ang atong nasabutan kanina, duha ka topic, di ba? Sabbath and Peter. Tama? Sabbath and Peter. Counter objection, Mr. Dili siya. Ang atong nasabutan usa ra ka topic, true church lang siya. True church lang gina. Brother Salwar, Wala mang... Forward na lang. Kaya ako may istorya na lang. Ay, nagsaba. Nagsaba ko tana, bro. Imong stand kanina sa second stand ninyo, it's all about Peter, ang prediction ni Peter ganina. Pero katong topic kanina, usa to sa mga main topics supposedly nga itong istoryahan. Yes. Bali, nasapaw ni mo siya, ni okay lang ko kay nag-istorya man ta kanina nga. Connection man to siya, bro. Yeah. Actually, Sabbath is a part po sa true church. So, ang mahitabo ka ni karon, karoon na lang na to. Karoon na to. Na-scope man ni mo ganina tong about kay Peter, o sa may plano to, putlo na lang to, dili na tamay Sir Peter, or sumpay dito siya. Mr. Facilitator. Dili na, kuha na to siya kanang dito na lang ta sa ato ang gikuanan ka founder to founder na lang. Ano na lang, nasugda naman yun kanina, actually, gitubagan niya ganina sa battle about po sa presto ni Peter. So, duha na lang yun, mahulog na lang yun, nasugdan man na to. Sige, kuha na lang. Father Peter o sa kuha na. Mr. Facilitator, counter objection. True church, Peter na lang. Yes, Wala ayun na ang saba. Yes, wala nang Sabbath. Wala na, di na ito Mr. wala na Facilitator, Sabbath. Okay, paminahon sa na to. Yes. Counter objection, Mr. Okay, Facilitator. go ahead please. We just to clarify in this. Ang among stand of view sa true church, pinagi sa batasan. Okay. Dili mo pwede mo pugngan. Unsa mo argumento sa matuod nga iglesia. Okay. This is our stand. Depende na ninyo sa mga pag-ribat. Kaya nga mo ang pagkamatuod sa mga iglesia magsunan, ang Seventh Adventist, tugma o kiniyag batasan, apel ang sabat nga na. Okay, thank you. Di na lang kapatason. Di na lang kapatason. Brother, any comment? Alang sa tanan. Di na lang ko mo comment. Okay, sige, thank you. So let's go. My son, sa Seventh Adventist, ang ilahang stand nga ang true church is including the attitude or character which include the Sabbath. So, si Brother Salwar, Nico, so, doon na pamantay, doon na pamantay upat ka tindugan. Doon na patay ka upat ka 10 minutes. Okay, so, Mugota, you have 32 seconds remaining. Sa sunod aning mga ribatal, magamit gyapon to. Ako siguro hangyo inani. Wala tayo clear na rules kung maapil ang Sabbath, maapil ang baboy or whatsoever. After ani sa inyong stand, mo break sa ta, yan atong i-fix, then kaon. Pag umagkaon, balik ta. Kaya lisod kayo gulay kaon niya, pangit kayo, stand. So, you have 32 seconds, Brother Ritz, go ahead. Okay, thank you so much, no? Nataginuto na ito ng 32 segundos, mga higala, mga itunan. The Sunday, that is solace of the pagans. Ang Sunday day, gikan Diyos pagano, Igson. Ang Sabado, kanayong gisimpa diya nga Santo Cristo, sa Padista tanong ako, Engri, Isos, Nazarenos, Rex Yolorum, sa Padista na, Dida Domingista. Called the day of the Lord, this Dominica, kinsay natingon ini, in the language of the church, dili sa Biblia, mga higala, mga kaigunan. Napupos na nga ako. Sorry ka. Thank you kayo. Ito sa dito ba palihog ba? Kaya marag init kayo. Sa dito. Kumusta sa dito ka? Ato ning effects ni. Mga tutag langit na lang kaigsunan. Wala yung mga tulangit ng mga hambugiro o yung mga taas ng karbo. Amen. Wala yung mga ito dito. Sigurado ko. Ibilin din po si Yuta. Ala? Okay. Thank you kayo. So, yun mo nga, stanza ni karon niya mga unta? Okay lang ba? Sige. Okay kayo. So, mga kaigsunan na to, mga Catholic members, you have 10 minutes o ang inyong oras starts now.
Hello, mic test. Okay. Una sa tanan, daghang salamat. Hello. Hello, mic test. Hello. Hello, mic test. Paungan. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa atong Dios. Ikaduha, sa atong facilitator, si Brad Galing. Third, ang atong mga panelists sa Seventh Day Adventist, of course. I do not want to forget the audience. Daghang salamat sa inyong pagkanunod. This is not the usual kind of debate, but this is a sort of dialoguing and using rebuttal both sides. Then I would like to start the rebuttal speech of mine nga matud pa ganiha ang tinuod nga simbahan walay pangalan. Apan dinhi sa maong basahon sa Seventh Day Adventist, the Voice of Prophecy, Friendship Course, P.O. Box 0433 Cagayan de Oro City. Gingon din usa sa timaan sa matuod nga iglesia. Isa na gingon ang ilang basahon sa Seventh Day Adventist. Usa sa timaan sa matuod nga iglesia mao ang pagkahiusan. Abi man ako way pangana man day timaan. Mao man day ni di man day karakter. Kay matud pa ganina karakter ko no kinaiya. Unya diri sa maong basahon ang pagkahiusa man. So asa may tinuod dito? Katong gisulti ganiya o kining ilang basahon? Ikaduha, matud pa niya way pangalan Mateo 16:18. Apan ang ilang libro uplifted by Ellen G. White, giingon din 1860, September 29, name 70 Adventist was chosen. Naman lagi pangalan. Sabi, kunti kinaw na yan. Okay? The most important thing that I would like to point out, brothers and sisters, giingon din the 1860 saw Ellen White and her husband in the forefront struggle to organize, meaning pag-create, to organize the Seventh-day Adventist into a stable institution, dili si Kristo. Mao na mga kaigsunan, kung tanaw nimo ang pamahayag, gaingon din ang gitawag og isa sa matuod nga ilhanan, mao kuno ang gitawag kinaiya. Kung mag-iskot kinaiya, that is not objective, but that is subjective. Kay pwede kong mahimong mataron, pwede kong magtinarong, pwede kong magsunod-sunod in a superficial way, but that is not sincere. O sa subjective na, dili na makita, ang tinuod makita, witnessing, gipuy-an mo. Sumala nining libro gyapon sa 70 sa man katapusan ang hitabo sa katapusang panahon 70 Adventist gyapon nga libro nagingon din ang iglesia namugna sa ang iglesia namugna sa masalaypon. So dili maangkon nga ang karakter tungod kay ikaw bubutan, tungod kay ikaw di mukha og baboy, tungod kay ikaw simbag Sabado, ikaw na ang tinuod. Kay pwede ko nang buhaton, bisan si Satanas, pwede niya na para malingla ang tao. Karon mga kaigsunan, ningon siya ganina, nga wa kunoy pangalan, Mateo 16:18, apan sa ilahang The Voice of Friendship Course, ikaduhang timaan sa matuod ng iglesia. Mao ang pagkabalaan. Naaman lagi timaan. Ikatulo, ang ikatulong timaan sa matuod ng iglesia.
iglesia mao ang pagkakatoliko kung universal. Wa man mihimong dili Seventh-day Adventist, it can be claimed that they are Catholic, but they are not Catholic in time. Why? Because the Seventh-day Adventist started only in 1863. Whereas the Seventh-day Adventist down to that year, 17th century. Wala. Paunsa mo nga himong universal. Manito'y hakaw lang mo 18th century. Samantala, ang Katolikong gipasabutin ha, bisan asa napita, according to the mind of the Universal Church, the Catholic Church is start on Christ. Pag-ingon ni Kristo, panlakaw mo mo kalibutan, that is the concept of the Universal Church. Matthew 28:19. Mo na mga kaigsunan, karong panahon na ni Barog ug dunay na hakbang nga pagpabarog nga sumala ang ikatulo, ikaupat na dayay, ikaupat nga matuod nga iglesyang timaan. Mao ang gingon ang iyang ikaupat ug mahinungdanong timaan sa matuod nga iglesia, mao ang iyang pagka-apostoliko. Di ba mga kaigsunan, the mind of the true church, kini mauntima, maunta, mahimong debate, mahimong dialogue, pamatudaan ko nga ang gitungkol ni Kristo, Santa Iglesia Apostolika Romana, ug naa ni diri sa maong ilahang basahon. Mo na mga kaigsunan, wag jud mingon dinhi bisag kamay na lang nga kami po Seventh-day Adventist mao pod ang buwan Holy Catholic Apostolic, wag yun. But ilang giangkon ang timaan nga niadtong 1870 official nga pangalan ngadto sa Council of Trent, mga kaigsunan. Busa tataw klaro, dili ni siya self-serving na dokumento kun dili ilan ning basahon. Therefore, ang ilang basahon mo'y nagpalig-on nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolikong simbahan mo'y tinuod nga iglesia. Sumala pa nining Ministry Magazine sa atong mga igsuon po na buutan nga Seventh-day Adventist, respectful person, nag-ingon dinhi ang ilang libro. A good Catholic, of course, can be certainly be among the people of God. Unsa daw? Kani ang karakter ng iskutan natin, iskutan nila. Unsa gingon dinhi? Ang maayong Katoliko, of course, can be certainly among the people of God, katawhan sa Diyos, ang Katoliko. Wagin mo din katawhan, good people, is Seventh-day Adventist or is day, wa? Catholic. No other denomination or Christian group nga mi-claim, nga midawat o miangkon na Katoliko sila. Walay lain, Katoliko lang. Kung doon na may muangkon na lain sikta, kanaga sunod-sunod, kanaga kopya-kopya, kaya nasayod pa kamo na ang tinuod na nagamit unang termino sa iglesia sa pulong Katoliko, dili man Protestante. 110 AD, 107 to 10 AD, si Ignacio ang bisya ngadto sa Antioquia, Katoliko o dili SDA. Now, karoon kong ingon sila. Stay na. Then, why not nawa ninyong gibutan diri Katoliko ang inyong gibutan? O gantimaan sa Katoliko na upat ka po inyong gibutan. Dili tanan. So, dili ni mabawi nga kamatuoran mga higala. O dili sila mabawi, mga kaigsunan, nga kiningila ang simbahan nito'y hakaw sa 1863, mga kaigsunan, sumala sa pagpamatuod nila. O kinanglan na itong September 29, 1867, Adventist. Kisa nagala, Apostoles, si Kristo? No, ang mag-asawa, ang founder, organizer sa Seventh-day Adventist, Ellen White and James White. Usa ka tanong. Well, wala ko mumarog diri aron samara ng inyong tagsa-tagsa gabalapihan. Apan matod pa sa English, the truth is hurts. Pero sama ba, doktor? Nga ang doktor, magpatambal ka na kay samad, lugiton ang samad.
masakitan ka, kung dili tuyo sa doktor, natiwasan ka pagpasakit, kung dili aron kayo. Daghang salamat o maayong punto ka na ito ka na. Okay, nahumana ang rebuttal sa kitsunan na ito Katoliko. Gusto na mukaon sa ilang side, so di na ito pwede na puglan. Kung malipong na diha, amoy mo manumpa. Hello, Radwin. Nagsabot mo na ganina kay human ato nga rebuttal. Natay kurong gamay nga nangaon. Okay. Ay sabutan na to kamay ha. So paliw, ali mo diri, padol mo diri. Dili na to maghimog rules ha. So kay Talang tay sabutan kamay. About sa iagap na to. Ali sa mo sabutan diri. dili gyud singgit mo pakpak ra gyud grabe sila mga Kinahanglan na to nga mangaon. Grabe Late sila late mga naman chow tanan dyan. ni. So Sige lang, problema gid na to. Lagi sila mo kuan sa rules. Duha pa. Break sa. Ugay ni matapos. Break. Ali mo diri bro. Break sa kay mangaon. Hello, Maring Malu. Shout out. Relax ra kayo diri. Bro. Mayong udto sa tanang nagtanaw sa to ang live. Guys, na-address si Sadrock Sombrero. Na sila kasabutan. So, standby lang ta diri, di lang natuputlo na to ang live kay usahay di na takabalik sa ato ang live. Mura kami gyud tanan diri hinay gyud kayo ang internet diri sa trade. Dagan kay ta og video diri. Pero hinay gyud din. Naon sa ta sa sabot-sabot pa sila. Kamu po dira mga kaigsuunan kay pangaon sa pud mo dira. Paniud to sa mo kay indot kay ni nga debate mga kaigsuunan kay ang ilahang rules dili gyud mangisog, dili gyud mangantsaw, pero naman gyud di mapungan nga masinggit-singgit ang ilahang mga kauban no, sa mga CFD. Sorry. Ba ang ilang rules kay kuan dili mang singgit usukay sila mo singgit. Pero nindot ni ang ilang mga debaters diri kay grabe gid. Kada deliver sa mga istorya mo ato dayon laman no. Hello mga Anak gid na. Maison, kinahanglan nga masublan Apo gid ang si kultihan. Jo. Ayaw na lang mo papangawa. Ako si Jo mas Order na lang mo na, daghan panubo na lang mong tao nga pwede mo palit. sa CFD. Then magpahatod na lang mo Malima din ang pansudlan Ay na lang mo magawa. kanina Di alam mo sa ang inyo mga libro sa imta, pwede SDA. nga buhaton. Nato grabe sa contract ang ilahang libro. Di Lain na naman mabasa tayo tanan. yan. Naptan man tas kagutom. Dili maayo ni nga maptan tas kagutom, no? Aon sa So, umorder mo, ayaw mo kalimot ha. Ang inyong mga basura, gunite, yadaw, gilabay sa basurahan. Di ko gusto madunay makita basura niya, undamon pa ni. Kaya ako'y maproblema ni, ako nga lang ang maproblema, so dili na ko tagaan o permit kay dili na ko makontrol ang mga tao nga nanambong. So na to ha? Atong rules is rules. Pwede na to yung damon kung dili mo manoo. Inyong mga basura, gunite, walay magyaga-yaga, walay magsingit-singit, kahit sultihan ako sa tinuod, bawal ang debate sa Tagum City. Ang atong gihimo nga mag-dialogue ang ta, so kini dialogue dapat atong himuon nga dialogue, friendly dialogue din. Okay, mabalik ka mga igsoon, mga 30 minutes or 1 hour, mabalik ko diri, pagbalik ka diri, resume ta tanan. mga basher nag-away na sa
Asa ta mga on? Tabi-tabi. Mga unsa mi, mga kaigsunan. Dugay kaayo ni nga debate tungod kay first time ni diri sa Tagum pero ano lang ni siya parang friendly debate. Kalma. Maniud to sa ha, maniud to sa ang all. Maniud to sa Kapalo pa kang Facebook? Ulo. Juan Biblia. Ay, mura. Mura. Biblia. Biblia. Siya ba ka ng Biblia? Ano? Dili. Ka ng Biblia. Bible. Juan. Ka na. Ah. Ano? Dili. Ang sumaranan. Kasi makita. Nag-live ka? Unang kulay Ano, ka be? rin. Gagulong. Ano? Pwede maaari mo mga ma-invite. Kita may nadipindi rin sa pag-sipot sa dili. Tungag ko. Ah, okay. Sige. Ano? Salamat guys, salamat. Oh, inanaon na din. Kurakuan ba ka ng kung Pila pa man imong followers? 5K pa ka pin? Ah, sige. 5K pa na ka Ito nang i-promote. Diyan, mag-video tabi. Diri mag ko mag-upload sa ano sa. Eh na po kayo, ipalo po na po yung bukan. Oo. Hello mga kaibigan. Follow na to ako sa Pangalan ng page mga kaisuran, Biblia ang sumaranan sa katuran. Biblia ang Sukaranan. Muna siyang Biblia ang sumaranan sa katuran ng pangalan ng mga isuran. Doon na po tayo ba nga ang sukaranan sa kapaturan. Simbahan po ang sukaranan. Muna sa ato, Biblia po ang sumaranan sa katuran. Kaya kung man na sa Biblia, Juan 17, balaan sa katuran, sa daw ang pulong maawang sa kamaturan. Ang pulong sa ginong sa kamaturan, dili ang And so to all servants we advocate, follow ang page. So God bless. Salamat. Diba? Salamat. Okay, kantora ng Samay mo ka kay follow ko na to. Napangayar ko sa ninyo. ginagamay ra po na ko for dili mo ko nag ano sa. Kuan. Kulit po ko ginawa niyo tagpila ganyan siya. Then Kantora man ni sa ano? TikTok sila TikTok. Mga Ikuan na nag-asa ni si Arl. Kuan taga Bukidnon na. Nagtanaw po kasi ang kuan live. Oh, gatan-aw. Pero wala kay kugakuan sa ato. Ang kuan ng Biblia. Kita mo sa MBC para kato ba kasi MBC sa Oo, province man. school. Friend them. Makailo. Wala. Saan ka na may Kuan mako. ano mo na? Paro na lang. Nagpalo na. Paluin mo. Bayad ko lang ang mga friends. Oh, lagi. Okay ra. Pinapangayar ko. Pinapangayra. May po na ginawa niya ba? Nainwa niya, kita-kita ang pamangir ba? Gani, kung dagan man diri ba to eskalado. Oo, naman mi amigo, naman mi. Naman. Kana sila raan. Nagari diri si Kuano. Si Sadrak, Minter. Kasi kita. Sadrak Sundri. Lagi. Pang-promote na tong mga page kay nya, Duga-duga nila kung page ayo. ko kinahanglan ra. Ya gani ko nga. Kuan ra man ka nang kuan ra ka. Sama imong content kana. Kuan kana mga dipinsa ko sa Pinsa lang yun. na yung atake ato ko na pa doon. Muha mo na to pa. Pakita para to yung sa pag-atake.
Kita raman to na dito agi. Oo, magkuhan ra ko. Mag-share lang to na ako kay ilig ko ning share ko sa ako magita. Gasa kay kasama ni Manong. Kuan, lanaw. Pay ko ni timbangan. Ah. Oo. Apa din. Apa? Pay bitaw. Timbangan. Asa man naman ito, nag-service mo. Wala, nakayan ako. Nakayan ka doon na kapon no. Hindi pa nga pa kaya ako. Hindi lupas mo pa. Lagi. Sila. Nagkuhan man sila kaniyo tupot. Bakit taron? Gani. Salamat. Apa ka? Mga viewers Grabe silang pan ba? Isa. Nagsisar ba? Grabe nagsisar. Kung magsay-say na sumang ba? Sila ba? Bili ba? Wala na po din stadium. Wala. Nakaling ka rin. Ako mistake, magkagi. Magkabilang. Banyak. Kamu simbahan ko ba? Impact yun. Ini impact. Sa?
Continuous ra niya itong live.